Kisa si Ma'am Gloria, ma'am. O si Sir Perfecto. Ay, kamu tol ka istorya, sir? Kisa to yung pangalan sa yung Lizel. Ano si Ma'am Lizel, ma'am? Si Lizel. Namo ko'y gipahato diri, ma'am, nga katong pagipa-apil ni Ma'am Lisa nga paluwagan ba. Sana siya, si Lizel lang daw ang kanang parisibon. Pero naa siya balance nga 8,000 yan. Pagkalan si Perfecto o Gloria. Aba, matindi! Kamu lang daw maghatag sa balance, ma'am. Hindi may balance niya. 8,000 na lang. Oh no! Mga Tupperware, good ma'am. Wala mo may anak andam dahil Wala nagtawag si Ma'am Lisa diri. Ikaw Ma'am Sel, nakabalo ka ani. Kaningon mo siya ikaw do ang kuan. wala may andam anak kayo na lang nakaandam pangita mi anak. Wala man na iyang kuan iyang panawagan. 20 maguna siya. Aba, matindi! Lang yang balas nga magkuan na ni ba. Magkinsina na ni sa amua, so ana siya ihatod na lang daw diri. Nagtupod mi nga giingna na mo. Wala man kay balikat. Oh no. Saon na nato karon, sir? Oh no. Mao man iyang ingon ni nagtuupod mi nga nakahibalo na mo. Ung gan hinamo diri. Kwaon ninyo ni. Bapo na, wala mo gibaligya kay liwas na. Kaya kayo, wala siya mo nagkapagbaktin tag 250. Basig ibarter na lang nato. Kabukbatin na. Tayo. Ligalin na lang. Nagpila man dayang baboy ninyo. 2.5 diri oy. 2,000 At sa Bagtin? Bagin wala Bagtin. man may kaandam na. Sir, nakaandam. Pami amo ng andaman ng 8,000. So, lagi siya nagtawag din sa inyo daan? Wala, manggado mo ni Tingnan ka rin ko na deliver ko. Pagtawa ka rin ko na may deliver. Na, kaon. Hindi mo lang. Kapag ay balan. Di mo na pwede na. Ha? Sukali sa ano? Kadto naman ni siya kuan naman ni ma'am Tupperware lang man ni og katong mga aluminum. Gipaluwagan na mo ba niya? Yahan ang term. 1,000 na. Kay balo ko na kaya makabaligya na yung sabot. Raman mo na. Baligya ko tayo ko pagkabuko, ana. Hinawi manghiraman diri ma'am. Okay, horman din. Mao na lang ninyo kay pwede naman po na mo balikan ug maang Bili na lang. Or karong si Manaha. Sunod si Mana. Sunod si Mana. Sige, bili na lang mo ni. Dili na lang namo. Sige, sir, ma'am. Dirita, ma'am. Kay bilin na to Basig ni. magpadala si Ma'am Lisa kay amo na po siyang giingna. Oh, man. Right tao, kapos yun ito bumugudya. Matuwagan kay Jutik. Adi ko, di na problema lagi kay naman siya baboy. Naman siya baboy. Oo, Nya amo ra gi-record ma'am ha kay para nag-sure ba nga naanhimi diri. Kung mana nga sunod si Mana pa ninyo bayaran. At least natay kuan. bari ko ba. Unsa man paon lang sa ninyo karon. Balikan na namo sunod si Mana. Ito daw. Sige, katanaw lang sa. Dito ka, ma'am. Maangay ba ko anak ko inyang dinala. My God. Indot man na siya ma'am. Halot ka na. Pa-open lang mi ma'am. Si sir lang sir ikaw lang mag-open sir kay ang last touch man nato ang client man good. Protocol man nato na karon. Maangay ko magwa ko. Pa-open lang mi sir. Abre na na jud. Tanaw na naman. Surprise! Happy birthday! And Happy anniversary! Ate ka. Walay bayro nun. Joke lang. Yan na. Hello ma'am. Happy birthday. Hila ko ni si
my emotions, letting me know what's real from what is. Ako ka kabalo ni ma? Kantahan sa nato ang celebrant og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. I-blow ko din yung candle, ma'am, para taas pang panag-uban. Okay, blow. Imo. Kayo? Okay, mo nang blue sir. Ma'am, blow, sir. Kaya naman tayo. Okay. Happy birthday o happy anniversary, sir. Yala sa Page si Ma'am Lisa. Para sa inyong Una ko ha. Para sa ihang twin. Anak siya. To my twin. Happy birthday, sis. Sorry. Wala natupad ato ang gusto nga mag-uban ta sa ato ang birthday. Kung saon man, pandemic pa man. Thanks sa pagsuporta nila mama o papa. Ikaw raman jud ang masuguan diha. Sana happy pud ka sa ako ang surprise. Sorry, maura jud ako ang nakaya. Bahala og wala ko'y handa, dili basta malipay mo. Malipay na pud ko. We love you and happy birthday. Wish na ko sa atong birthday hatagan taong long life. God bless. And then para sa kay ma'am og sir, so anak siya, hi mama and papa, happy 41st wedding anniversary ko at happy birthday sa amin ang kambal ko. Sorry po, hindi ko ako makakauwi sa wedding anniversary niyo at sa birthday namin ni Lizelle. Dahil sa situation natin ngayon. Pandemic pa kasi. Pero kahit dito ako sa Manila, naamo permi sa ako ang duhan. Salamat sa inyong love o pag-atiman sa amua. Sana happy mo sa ako ang munting sorpresa. We love you mama and papa. God bless and enjoy. Salamat ang Asa ko mo ba anak? Ano mong anak, ma'am? Kani malalakan ni. Dali Pero sa my birthday wish nimo sa imong igsuon og sa anniversary sa imong parents. Kuan nga, ulam. Tagaan sa taas ng lipoy. Copy paste. So, sir. Ikaw, sir. Birthday. Gawas. Kanti may gawas. Ma, happy anniversary. Happy birthday. Sa magandang gawas. Ay, tanga. Gawas. Ano to ko? So ikaw, ma'am, ikaw una. Unsa may message mo kay Ma'am Lisa nga nagpa-surprise ano? salamat. Kahilak. Sorry dyan nga. Tulog dito sa surprise niya pa. Wali kay laing maingon. Salamat jud kayo, sir kay. Wali ko gadahom nga kuan kanang apil ko sa surprise silang mama kay ingon man siya nga. Pero dugay-dugay na to nga. Kuan daw kanang amo daw gi-surprise silang mama, papa na inan. Kuan ani. Tapos prog nawala lang ko sa iyang kuan. Abi no kung wala lang nya. Kuan na mong birthday nya. Wala po ko nagkuan nga. Nya ningon siya nga sa nakapusalan daw iyang gift sa kuha padala ko pud kanang kuan daw siya kanang kuando sa kanang isod sa daw siya sa kwarta ana niya paluan ma'am wadiri nagkuando siya ani wala jud ko idea na kuan ko dai ko sa surprise ko niya salamat jud kayo ter happy birthday po sa imo ping ka dia permi
Okay, sir, sana. Sa asawa. Ikaw, sir. Sa may maingon nimo sa imuhang asawa karon. Inyong anniversary. Happy kayo ni sa mga anniversary kay ang anak mo. Kahatag yun daw kalipay na mo. Yung ba siya nag-birthday karon? Salamat ko. Pambar sila sa taas na kinabuhi. Abang. Ikaw, ma'am. Happy birthday kayo niya sa. Huwag kami magdam sa ngayon ani mong buhat na mo. Katulog ng mga was kalipay. Daghang kayong salamat sa inyong suporta sa buutan ng mga anak. Huwag siya kalimot na. Ay nga pati ba kung balibat sa laksot kayo kaya giting taon nga gikuha na kong pulong nga wala gito kwarta di ay price na in town sorry lang kayo sa nagabalibat ko sa inyong gisugong lain Lisa happy birthday day amping in town siya day dagha pa sa maingon namin sa labaw pa sa karon sa umon daghang salamat happy birthday sa sorry kayo sa nga katulong mong luha maraming nagamungkot pero lipay kayo misa pagkahita mo nga naukab mo papa ni mga kadako ng sige sa bye sa Kiss. Okay, wala anniversary kiss dira, sir. Kiss mo ang wife. Kiss. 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 Mother.